Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Ang RMN drama. Mudalit kaninyo ning sukilanon. Babay, Papa. Nganong kinahanglan ka pa man nga mopiya, Francine? Ngawa man ako panganduya ang kaharuhay. Tamis ra ka namong imong pamilya nga sawa nato ang kalisod. Dili ka lang malayo namo. Ayaw kong pugmihi ko rin. Kiniini lang akong pagbiya na ako mapamatuod. Ang huwag kinutuban kong kugmaalang ninyo nga akong pamilya. Waman ko reklamo sa atong kalisod pa, Francine. Ayaw lang migbiyahe. Bitaw pa! Musugot ragin mig pobrita! Di lang minimo biyaan! Ayaw ko ninyong pugmihin, Rodot. Miles, sabta ko ninyo. Kaya nga akong pagpanimpahad sa layo. Maurang bugtong paagi nga akong mahatag ang inyong panginahanglan kung magkapadayon mo sa pagtuon. Kay maurag yun kini ang pahandi. Gabayin mo na kung ikabilin, bisan kunwa na unya ko. Adyos na ninyo, mga anak. Babay, Papa. Mga wadang Dili sayon nga mahilayo sa mga binuhat ka naghatag kanimong rason aron ka mabuhi. Apan dili usab sayon nga mabuhi, kun dili mo matuman ang ilang batakang panginahanglan. Babay, Papa. Sugilanon sa tuaw ug pagkiluoy sa duha ka inosenteng linalang ngadto sa usa ka mahigugmaon ug sulundon nga amahan. Nga mas palabihon pa nga siya magantos. Mapadayag lang sa pamilya ang katungdanan ug tulubagon. Sugilanon nga puno sa pagtulunan nga muhinuklog ug mupahila kanimo. Sinuot ni Glenn Peno, ubos sa direksyon ni Dino Bambina Eliseo. Effects and musical scoring, Ariel Mancao. Sound engineer, Ricky Bangis Garing. Recording and master editor, Lloyd Gabiana. Babay, Papa. Tatak RMN. And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!